Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? May kaning sa kababay, nga nagpuyo sa Cagayan de Oro City. Ang atuang nagtampo, nagdasangan nga, Michelle. Happy first anniversary, babe. Happy first anniversary. Thank you, babe, ha? Sud sa usa ka tuig, nagkita gyud ako nga pinangga ko nimo. Siyempre, babe, uy. Love good ka. Maayon tagdili ka mausab, babe, no? Ikaw, Sab. Mahinta nga. Di ka sa mausab, ha? Dili gini na una mahitabo, babe. Kay ikaw bayag ang akong first love, ha? Ikaw pa ang lalaki nga akong nauyab. Bantay lagi. Babe. Usa naman ta ka tuig kapin, pero wag gyud ka maghiskot sa imong ex. Wag gyud kay hiskot bisag ka usa. Babe, importante ba gud na, ha? Curious man lang gud ko, babe, kung kinsang babayhana ani pasakit nimo. Kagwapo nimo nya, bright pa gyud. Ay, babe. Kung mapasiguro mo magkabuwag sa imong ex, no? Dili kit siguro unta magkakita karon. Kaya nahinomdom ko, before nagkakita atong bag-o pa ka ni transfer din sa school. Unya na yung mga babae nga magpatagad nimo kay gahigid kay kano. Loyal kayo kasi mong ex ato, uy. Ay, babe, di na lang kita mag-isgot pa na, eh. Past is past, okay? Sige, God. Di na lang ti ka pugson. Huwag ang importante na ko karon, maong ikaw. Tungod kay love, gigay ka. Muna itiman, okay? Love! Sad kaayo ti ka, babe. Nel, tigali bayag asa na padong imong pag-uyab-uyab, ha? Timan iwa, para baka nahuman sa imong pagtuon. Ma, nahibaw ko. Dili mapahimuslanon si Carl, ma. Dako siya respeto na ako ug nahibaw siya mas priority na ako ang akong pag-eskwela. Aw, maayo na. Okay na nako basta ang imong pag-eskwela at timan na baya gyud. Ang importante namo nga makahuman gyud ka. Promise, ma. Oh, absent man sa si Carl, ron. Kahapon absent po siya. Naunsa mo ka ning tawhana? Kung akong tawagan, cannot be reached, sad. Nabalakan ako daw. Tingali ko siya nahitabo niya. Uwa man sa ko kung makatultol sa ila. Unsaon, huwag mong gyud ko niya ipaila-ila siyang family. Huwag yun kayo kay kalibutan bahin niya. Kaya dili man kayo siya mo share. Maayon na na siya ugma. Babe, unsa may nahitabo ni mo? 2 days man kang absent. Babe, sorry kayo. Ang sakon nga. Galain bud akong lawas. Gilantan ko maong huwag ka makaeskwela. Oh, mao ba? Kung imo palang utak kong gitultulan asa inyo, dadan unta ti kag tambal. Okay ra, babe. Kinsa man ang nanawag, babe? Tubaga kay tingali importante na. Ha? Ngano di man nimo tubagon? Kuan? Carl, doon na ka ba'y gitago na ko? Pahuwam ako sa imong cellphone, babe. Ayun na lang. Kung wa kay gitago na ko, dili ka magpanaganag pahuwam sa imong cellphone. Michelle. Please! Oh. Doon ay unregistered number. I hope okay na ka. Naghatag ko ni tita og tambal nimo. Ingon man mga prutas aron ka malagsik. Take care. I love you. Kinsa ni? Michelle, Tugani ko! Kinsa ni nag-text ni mo? akong ex. Unsa? Uy, kuya, wagod! Ako imong uyab, pero imong ex mo ay nasayot sa imong kahimtang? Samtang ako nagpaabot sa imong tawag? Enjoy kayo kag giatiman sa imong ex, mao ba? Babe, sorry. Tugani na ko gusto tinuod, Carl? Ha? Sultiin na lang ko tinuod kung may feelings ka pa sa imong ex. Aron dili na lang ko murag buang. Sultihi ko! Babe, no. Wala ko'y feelings niya, eh. Abi ni mo, siya mo inamugos na ako atos bahay. Kunya magsigig pangumusta na ako. Ingon pa siya ni anak ka-close sa imong family? Kaya makayano-yano na siyang atos inyo, ha? Babe, please. Kung imo lang ko gibuang, mas mayo pag magbuwag na lang ta. Usa? No, di ko masugot. Babe, please lang. Di ta magbuwag. Okay, isaad ako ni mo nga, di na ni mo usap. Love kay tika, please. Unsaon ako magbatuod na dili na ni mausap, ha? Mag-change ko og number. Og hangyon ako sa mama nga di na siya entertainon pa. Kaya na ako'y uyab. Michelle, please. Sorry. O, sige. Hatagan ti kang chance tungod kay nito o gihapon ko nimo. I hope dili na ni mausap.
Salamat, babe. Nga naman ni Carl. Tagsa naman lang kayo magparamdam. Sa una, kada adlaw kit siyang manawag kung naan ako sa bahay. Karon, bisag text lang, nihit na kani kaayo. Doon na nakahasa ilain. Ako siya tawagan. Sabado man ron. Ako siyang hangyoon nga manurimi. Babe, sorry, di ko kakuyog ni mo ron ha. Huwag soroy kay namugo ko ilakaw. Birthday ron sa akong amigo sa akong eskulahan before. Nang-invite man gud ako. Ah, mao ba? Mahimong makuyog? Ha? Joke ra, oy. Pasensya, babe ha, pero nagsabot man gud mi nga way dalhan na mig uyab. All boys lang. Nakasabot ko, babe. Maong sige, next time na lang. Okay. But, bawi ko ni mo ha, next time. Boring pa ya, uy. Ganina rin ko nagsikip Facebook din eh. Padong nagikupulan. Uy, na-picture nga kitag si Carl nga ni-appear din sa akong newsfeed. Akong tanaw maayop eh. Mao siguro na iyang kiingon nga amigo niya nga birthday. Pulos na sila mga lalaki. Nindutan nila tanawon, uy. Mamasa ko sa comment section, B. Oh. Kinsa man is Icy nga ni-comment niya. Gimension si Carl? Ako na say hatagig time sunod ha. I miss you, bae. Oh. I-view na ko profile picture, bae. Oh. Kinuo ko. Bayot? Babe, masabi mong pagkikistoryahan ako ha? Kinsa si Icy. Oh. Carl, tug-ani ko tinuod. Imo siyang bayot? Oh, Michelle. Maubantagsan na lang kayo ka magparamdam na ako? Tungod ba niya? Michelle, kining... Carl, kung mangita ka naman lang ganing ipuli na ako, ayaw sa nito ng bayot, uy. Mas maayo magbabae mong ipuli na ako kaysa bayot. Oh, Michelle. Pinsa man eh. Number naman. Oh. Hello? Hello? Pwede na magkita? Kinsa ni? Makailala ka na ako kung magkikita ka na ako. Hi. I don't know if naka-familiar pa ka na ako. Pero nakahiskot si Carl na ako nga nangutana ka niya kung kitsa ko. Ako si IZ. Sorry ha. I know informal tayo ang akong pagkikita niyo. Because wa ka makailan ako. Pero gusto lang ko nga mahuman eh. Gusto na ko nga naano kay kagawasan ingon man si Carl. O ingon man ikaw. Time para good. Pwede kayo mo lang kung hinahinayon kaya murag naglibog na ko. Ako ang ex ni Carl. Unsa? Nahibaw kong di ka makatuuan eh. Pero mas maayo lang masayod ka sa matuod yung pagkatao ni Carl. Dili siya straight na lalaki. Unsa? Maong please. Hatagin na lang miss among kagawasan. Inuo ko. Hatagyaw na ko higayon nga magkasulti mi si Carl. Wa siya mahibaw nga nakikita ko ni Moron. Pero, please. I hope we can get things we deserve. Kaya nung imo manigitago na ako. Michelle, I'm sorry. Yes, gitry na ako. O promise, gilove gid ka, pero mas love na ako si IC. Sorry kung gitago gid din ako nimo ha. Tuod kay mahadlo ko nga imo kong sudyaan. Carl. I hope nga makasabot ka. And I hope kakita ra kag mas deserving nimo. Carl. Wag ko mag-expect nga bayot ba di ay si Carl. Sakit kayong dawato, pero wa ko'y mahimo tungod kay iya man ang pagbati. Dili na lang kutob og daghang salamat.